Ang rason igsuon nga kaya nimo nga buhaton ang tanang butang nini nga kalibutan, ang rason igsuon nga ang tanan nga imposible mahimo nga posible, ang rason igsuon nga para nimo lisod kana nga buhaton apan mahimo nga mapasayon, para nimo ang kana nga butang imong buhaton dili nimo kaya apan nahimo nimo nga kaya, tungod kana sa gahom sa Dios igsuon. Tungod kana sa gahom sa Dios nga iyang gihatag kanato, nga imong tan-aw ni ana dili nimo kaya apan nahimo nimo tungod sa gahom sa Dios. Bisan kapila pa kita napakyas igsuon sa atong mga desire sa atong kinabuhi, bisan kapila pa kita napakyas sa atong mga gipangbuhat, apan ania kita karon nagpabilin, ania gihapon kita karon nagkinabuhi nini nga kalibutan, og nakasurvive gihapon kita karon, dibarog gihapon kita karon nga lig-on tungod kana sa gahom sa Dios igsuon. Mao angayan gyud nga pasidunggan og pasalamatan ang Dios igsuon, tungod kay sa iyang pagkamaayo sa kanunay sa atong kinabuhi, bisan kapila kita maluya, bisan kapila pa kita ma-discourage, bisan kapila kita mapakyas sa atong mga gipangbuhat, apan ania kita karon bibarog og nakasurvive tungod kana sa gahom sa Dios, tungod kana sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Nagingon ang iyang pulong sa Filipos 4 versikulo 13, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Mao na igsuon, ayaw gyud kabalaka tungod kay naa si Lord. Ayaw kabalaka kay ubanan kita ni Lord sa kanunay. Ayaw kabalaka kay may kalig-on nga ihatag ang Dios kanato. Mao kana ang iyang gahom. Iyang ihatag ang iyang gahom, iyang ipabati kanunay ang iyang gahom nganhi kanato aron aduna kitay kalig-on sa pagsagubang sa tanan nga atong ma-encounter nini nga kalibutan. Maong angay gyud kita nga mosalig sa Dios, angay kita nga magpasidungog kanunay sa Dios, tungod kay walay lain nga mohatag kanato og kadasig, walay lain nga mohatag kanato og maayo nga panghuna-una, walay lain nga mohatag kanato og kalig-on, walay lain nga mohatag kanato og maayo nga kasing-kasing nga atong magamit samtang ania kita nini nga kalibutan. Labi na gyud kining atong kusog igsuon, kaning atong gigamit nga kusog sa matag adlaw, walay laing gahatag nini kundi ang Dios. Ang Dios ang tag-iya sa tanan nga ania kanato, sa tanan nga kusog nga atong gigamit. Ang Dios ang atong kalig-on ug wala laing naghatag kanatong kalig-on igsuon. Mao sa kanunay mosalig gyud kita sa Ginoo, muampo kita kanunay sa Ginoo, magpasidungog kita kanunay sa Ginoo, musimba kita kanunay sa Ginoo, ug mag-awit kita kanunay og mga pagdaig ngadto sa Ginoo sa matag adlaw. Atong pasidunggan ang Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi, ug wala na tay laing Dios nga atong pasidunggan kundi ang Dios lamang nga naghatag kanato og kalig-on sa pagsagubang sa tanan samtang ania kita nini nga kalibutan. Tungod kay kung mutuo kita nga ang Dios mao lang gayud ang atong kalig-on, mao lang gayud ang naghatag kanato og kadasig, mao lang gayud ang naghatag kanato og kalig-on sa pagsagubang nini nga kalibutan samtang ania pa kita dinhi mahimo gayud kita nga magmalampuson sa atong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.